Maayong adlaw, musta? Ani nga video atong tun-an ang total depravity o mas naila nga kinatibuk-an nga pagkadautan sa tao nga mao ang pinakauna nga punto sa tulip sa Doctrine of Grace. Ang total depravity nagatudlo na tungod sa sala ni Adan ug ni Eva, ang tanang tao nakasala ug apektado ang tanang espiritu sa iyang kinabuhi. Panahuna, pagbati, kasing-kasing ug espiritu. Tungod niini, dili makaduol ang tao sa Dios sa iyang kaugalingong kakayahan. Unang punto, tanang tao makasasala. Ang tanang tao nakasala ug naputol ang ilang relasyon sa Dios. Wala bisan usa nga matarong sa iyang kaugalingon. Ikaduha, naapektuhan ang tanang espiritu sa tao sa sala. Ang sala nakaapekto sa tanang espiritu sa tao dili lang sa lawas kundi apil ang una-una, emosyon ug espiritu. Katulo, walay kakayahan ng tao nga makaduol sa Dios sa iyang kaugalingong kakayahan. Dili makapili ang tao sa Dios sa iyang kaugalingong kabubuton, kinahanglan gayud nga ang Dios unang mulihok. Ikaapat, ulipon sa sala ang kabubuton sa tao. Bisan ang atong kabubuton ulipon sa sala, basta bisan pag gusto nato o maayo, dili nato kini mabuhat kawas kung ang Dios matabang. Ikalima, kinahanglan ang grasya sa Dios. Tungod kay patay kita sa espiritu, kinahanglan ang buhi nga grasya sa Dios aron kita mabuhi usab o makatuo. Ang total depravity wala nagpasabot nga ang tao grabe ang pagkadautan, kundili wala siya'y kakayahan nga mahimong matarong sa atubangan sa Dios gawas sa grasya. In summary, una, tanang tao makasasala. Kaduha, naapektuhan ang tibuok espiritu sa tao sa sala. Katulo, ang tao walay kakayahan nga moduol sa Dios. Kaupat, ulipon sa sala ang kabubuton sa tao. Ug kalima, kinahanglan ang grasya sa Dios. Hangtod sa sunod nga higayon, salamat sa pagpaminaw. God bless.